Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasag kanimo. Mga igsuon atong iangko ang kalag ni Celestino na pinaagi sa itong mga pag-angko kita matuon ug diha sa itong paglaom ng Diyos pasaylo sa iyang mga kapulangon pagkasulaton ta sa mga anghel mga santos o pagbalik pagkadagabalik sa sabakan sa mga mga igsuon mga kinonsol kita sa itong mga sala aron maandam kita alang sa ulo sa santos na misa ng tanan nag-umpisa ako sa Diyos na makaitawang sa tanan ug kanino may nagkadapas sa kunaguyamot sa kunakuna sa sulong sa lugar ug sa unang pagbuhat sa kinahanglan ng baton kay akong sala akong sala usa na mamuyoro kang Santa Maria kanunay kulay sa tanan mga anghel mga santos ug kanino mga igsuon aron inyo pagyampot sa Ginoo ang Diyos. Kaluyan pa kita sa Diyos na makagahong sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala dadulog kita niya ngadto sa kinabuking gaya. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magapong kita o Diyos amakan na makagamo ugot ang among pagpangangin mong anak na matay na banhaw nangamuyo kami anak sa ligson na si Celestino na namatay ba ni Kristo banhawa siya nagministeryo kay siya mituman kaniya ngayang irong manuluwas kini among gipangayo inaagi ni Kristo among Ginoo. Kinuglo gikan sa pasahong sa mga makabayo. Nagpaamot si Judas gikan sa tanan niyang mga tao. Nga mikabat-o, duha ka libog kasalati nga plaga. O gipadala ni ngadto sa Jerusalem aron gamiton alang sa usa ka halad alang sa sala. Si Judas ang ingon niini pamili nga butang tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw. Kung wala ka siya magtuo nga ang patay na banhaw, usa-una ka utang na binuang ang walay kapuslanan ang pag-ampo alang mo. Niining maligon o gisnon ng hunahuna ang kanang mga tao nga nagtuo sa Dios makadawat o sa kaganti nga katinalahan. Si Judas nanandam alang sa usa ka halad alang sa sala aron magikawa sa ilang mga sala sila mga nangamatay. Salmo responsorio. Tubag, ang Ginoo maayo ug maluyo. Ang Ginoo maayo ug maluyo. Maluyo ug maayo ang Ginoo. Tugay masako puno sa kaayo. Dili sumala sa atong mga sala. Nagtumala siya kanato. Linang siya kanato. Sumala sa atong kasalanan. Ang Ginoo maayo ug maluyo. Maingon nga ang isa ka amahan naluoy sa iyang mga anak. Sa ingon naluoy ang Ginoo kanila nga paglupon niya. Kay nasayo siya gyud sa kita kabuhat. Nahinumdum siya nga kita abog lamang. Tubag, Ang Ginoo maayo ug maluyo. ang mga adlaw sa tawo ingog mga adlaw sa balili. Sama sa usa ka bulan sa uma mabuklad siya. Ang hangin ug uros gabaw kaniya ug mahanaw siya. Ug wala na'y masayod sa iyang luna. Ang Ginoo maayo ug maluyo. Apan ang kaluoy sa Ginoo gikan sa kahangturan ngadto sa kahangturan alang kanila nga mahadlukon kaniya.
ug ang iyang katarong alang sa mga anak diha kanila nga nagpaamping sa iyang kasabutan ug nahinungdog sa pagtuman sa iyang mga sugo. Tubag Ang Ginoo maayo manalo. Ang mga pulong mo, O Ginoo, maligon ka sa mong pagtuon, ug agaga kami sa pagtuman sa imong mamahal nga kasuguan. Ang Ginoo maanaa kaniliyo. Manasa kanin. Pagsasayaw sa santos nga Ebanghelyo sumada ni San Juan. Himayawan ikaw, O Ginoo. Si Jesus ingon sa iyang mga tinunan, ayaw mo kagul, salig ka mo sa Diyos, o salig usap ka nako. Sa balay sa kunamahan, adunay lang mga lawak, madwa ko, aron pag-andam na dapit alam kaninyo. Kung dili pakinihinuod, dili mo tapos susihan ini, o kung natuan ako dito, o pag-andam na dapit alam kaninyo, mubalik ako kuhaon ko kamo, aron bisa sa asa ko, ato ang sa mo. Naibalo mo sa pag-adto sa dapit nga kamatuan. Apan si Tomas mingon kaniya, Ginoo, wala na kami maibalo na sa kapaymo, busang sa manamang pagkatuntol sa dalan. Si Jesus subak, ako ang dalan, ang kamaturan, ang kinabuhi, walay may ato sa makan, kundi muagi ka nako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Maglingkod. Ako gituno ng akong kasubo diha sa mga anak ng Celestino, diha sa iyang apo o mga apo sa kapika sa kagawan ng kalintihan o dool sa iyong lugar. Ang subo kaninyong tanan. So bilabay nga semana o maning nahilugan pa ni nato si Celestino. Kunya moni ang sakramento sa Ginoo ana diha na apil pagpasaylo sa kasalanan. Dili man aktual si Celestino gyud naka-umpisa sa ato. Ana siya kag-asaman ayang ginawaan apan atong isango diha tanan sa kaluoy gugma sa Ginoo. So mali kayuan uban sa pagpadagan ug pag-jay labaw sa tanan paghalad sa misa atong iampo ang kapalaydayon sa pagsuon na sa Celestino. Luyon ni kamatayon ni Celestino mao sa kini ang tanyag sa Ginoo tapok na grasya na tanyag sa Ginoo. Aron ang gibati ni Celestino yang sa physical illness, sickness or illness ang buhi pa siya mo kay gidawat naman niya ni kamatayon. O nining mong kamatayon, mo kini ang tanyag sa Tumbasong Kristo, aron ang sa tao kanangandoy nga mausa siya sa Diyos, kung buhon, wala may lali ito maagi, gawas nama sa pagdawat kining kamatayon. Sa ato pa, kining kamatayon, nga mga landong tanga, adunay tayo nga pagtuo sa Ginoo, ingon tanga, kining kamatayon inoon, tanyag inoon sa Ginoo, aron ang sa tao, ang iyang ipangandoy sa bukid pa siya, labi na sa Celestino, adunay katumanan. Tungod kay atong Ginoo Kristo kumangkot, namatay, nabantaw-man. So ba na nagpasalig siya nga ito pa, ang tanang nga namatay, labi na susun si Celestino, pagayong sa niya, pagpalig sa sabakan sa Ginoo. Muna, padayon inoon kitang ampo, alam sa iyong palaydayon. Kaawak kong yan po ang mga anak ni Celestino na nagpamutan o sa iyang kalikas o sa tibugbanay sa mundayo pabili. Katong itugyan din tanan, da sa kalabong pagsalit, da sa kaluoy, o gugman sa Ginoo ng mga panahon at ang gusto pagmanhawa. Ako ang hasubo sa tibugbanay sa mundayo pabili. Condolence. Pareho ko nito.
Magangkap kita agan sa pagtupad salig si Diyos ang mga makan sa kanang buhi o makahimos para mga kita. Gibanhon niya nga ng sa Kristo, hatagan ang kaniya sa kalilaw kabuwasan sa mga buhi o mga patay. Moingon kita, Ginoo dugang ang pag-ampo at pagbalik. Ginoo ka ang pag-ampo. Sa katapusang adlaw, banhaw ta sa Dios. Si Celestino, nga may kalawan sa lawas ni Kristo, ang kalanon sa kinabuhing walay katapusan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dugang ang pag-ampo. Ang ato maparyante o mga higala, nga nagunakan nato, diha sa pagtuo, makadawat unta sa ganti, sa kinabuhing walay katapusan, mga muyo kita sa Ginoo Ginoo. dugang ang pag-ampo. Ang tanan nga nangamatay diha sa pagdaong, nga mabanhaw unta sila, mapupunta sa kahaya sa presensya sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo Ginoo. dugang ang pag-ampo. Ang tanan nga naganto sa sakit sa kalagong lawas, makadawat unta sa panamang kahupayan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dugang ang pag-ampo. Ang tanan nakatigong dinhi, aron pagpakita sa ilang pagtuo, pag-igugma, magkayusa pa-usa dito sa imaya, sa ginarian sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dugang ang pag-ampo. Ginoong so Kristo, matalinghugi ang among mga pag-ampo, alang sa kapalindahan sa Igsuon, nga sa Celestino, kalang kanilang tanan nga nagkunag-ganabo, dahil sa pagtusok kinabuhing nga walay kalipusan, palingkawasas sa tanan ilang mga sala, ugdan ay sila nato sa kinabuhing walay kalipusan, kini ang ipangayo, pinag ni Kristo, among Ginoo. Amen. Maglingkod.